Okay, mayong adlaw, mga binati o minahal kong matalom nun. Today is August 20, 2025. Kanya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor, nanginahanglan o mga negosyante. I hope na daghan mo sa nung daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nya ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by LB Pahulyo ato sa tabangan guys, katibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga magkahiusan ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Malikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Iko pipi bisyo nga motabang sa kalambuan diri sa lungsod. Okay? Mayong gabi nya. Nag-ubay ta guys kay hapit na hinapos niya. So ako kahuman dapat mahuman. Okay? Uma po holiday. Oh, ay trabaho guys.